Kung imong tan-awon ang mga panigingnan o kaha mga sambingay nga gisulti ni San Pablo sa iyang mga sulat mga igsoon, makita nimo nga si San Pablo nagpuyo gayod sa kinabuhi nga tingali maingon nato nga naa sa lungsod o sa syudad. O lahi ang iyahang kahibalo kung ikumparar nato sa mga sulti o sambingay usab ni Jesus. Tingali tungod usab sa ilang mga audience no, sa naminaw kanila sa ilang mga panahon. Si San Pablo nagasulti mahitungod sa mga sama sa ato na dungog sa unang pagbasa karon, mahitungod sa lumba, mahitungod sa boxing o guban pa. Mga buhat nga iya sa elite no kaniadto, mga kamatuoran nga iya sa mga tawo nga taas ug estado sa kinabuhi sa ilang panahon. Si Jesus kanunay nga naghisgot mahitungod sa mga hayop, sa mga tanom sa panginabuhi sa baryo o sa gagmay nga lungsod. Ingon niya na ang kalahian sa ilang mga paagi sa pagwali ngadto sa mga tao. Pero ang tataw nga gisulti ni San Pablo mga igsuon sa iyang mga sulat sama usab sa atong nadungog karon, mao nga kung unsa man ugaling ang iyang gibuhat, wala niya kinibuhata alang sa iyang kaugalingon o tungod sa iyang kaugalingon nga kahibalo o abilidad. Kung dili hinuon, iyang gipaubos ang iyang kaugalingon tungod kaya ang iyang gibuhat dili alang ni bisan kinsa o sa iyang kaugalingon lamang, kung dili hinuon alang sa Dios o tungod sa Dios lamang. Kung nahimo ni Pablo ang pagwali, kini tungod kaya gisugo siya sa Ginoo o nagtuman lamang siya niini. Nga sa ato pa mga igsuon, alang kang San Pablo kung dili pa tungod sa Dios, dili siya makahimo sa mga buhat nga iyang gisunod o gituman diha sa iyang kinabuhi. Nga sa ato pa, si Pablo dili usa ka giya nga buta. Si Pablo mao ang giya nga magdala gayod sa mga tawo nga mutuo ug mamati kaniya ngadto sa kinabuhi nga gitagana sa Ginoo alang sa tanan nga mudawat kaniya diha sa tagsa-tagsa nila kakaugalingon. Tungod kay nakakita siya kung asa siya padulong, nasayod siya sa iyang pinaka-destino, nidagan siya sa lumba nga magdala ngadto sa kadaugan. O kining maong kadaugan dili aron makadawat sa purong-purong nga madunot, kung dili sa purong-purong nga maghatag kanato sa himaya sa kinabuhing dayon. Sa mausab ni San Nicolas nga wala gayud magbuhat og bisan unsa alang siyang kaugalingon ug sa iyang kaugalingong dungog, kung dili hinuon aron sa pagiya sa tanan ngadto sa Ginoo. O ginaot nga kita usab mahinumdom nga kung aduna kitay mga kahibalo karon, kung aduna kitay abilidad karon, kung aduna kitay pagtuo karon, dili kini tungod sa atong kaugalingon nga kapasidad, kung dili hinuon tungod kini sa Dios nga nagtawag kanato ngadto kaniya. O nga sa katapusan, sama kang San Pablo, sama kang San Nicolas, kitang tanan makadawat niya ng purong-purong nga dili malaya, kung dili makadawat unta sa purong-purong nga dili malaya, o makaangkon sa gisaad nga kinabuhing tunhay alang sa mataga usa kanato. Kawang ang atong pag-alagad sa Dios, kawang ang atong pagbuhat og bisan unsa alang sa Ginoo, kung wala kini idubani sa pagtuo, o maong pagtuo manghinaot kita sa grasya sa Dios, maghatag kanato sa himaya o magdala kanato
ngadto sa kinabuhing tunhay nga gitagana sa Ginoo alang sa mga tawo nga sa ilang kasing-kasing midawat kaniya sama sa matag usa kanato. Palihog manindog. Puno sa pagsalig